Oh, ngunit pa ikat tayo, kuryada ni Nikap. Di, wapa nabot na bro, nagkulang kay bawon. O kani, ngunit yan, mahuga. Taas mo nila yung barkong sakyan. Wala si Guana ko, kapitan na gwapo. Ikaw kagiron. Kinakap, ayaw kumita-kumita, kap kayo, usok na kayong baon. Kagiron. Nagpo na kayo, nagpo pa sa simbahan. Mau, basta dagkong bawon. Ayaw, di ma. Kita ko hindi ka mahuga. Beriyak na mabaw na sa kog para sa una niya. Hapit ka mo, layat ka man, di ba yakin? Litanti ka. Yang dire kuno ayaw diha. Bitaw kap, kadhara ka puno din biran ha. O bitaw nga ayaw pagpatampi diha kay basig. Santop sa imong nahuna atong yawan. Wala kasi pasawa. Layat kan sa dia na layo ra kanako di kanako gulitan. Di na may tabong kap. Mag-amping yun ta, kay dalaga na niya itong barko. Nagpo na tagswildo. Bitaw. Ayaw, di ma. Salamat, oy. Namayo na amo ang barko, makalawig na dimi ani. Larga na mi si hindi nga di ba? Bidugay kita uming standby oy kay kaya sang ayo ni barko. Sa bayo undot. Pero murag nagud. Kalawig ni kita. Yes! Magalaw na kita kap! Aw. Magalaw na kita! Oy. Kay ano? Padong naman kita sa laod. Luyo sa ato ang pagpangabudlay kap na dito sa Maquinarias akong gisuong ganihap. Mahalagugaw kayo. Pinabali rin itong City Cup. Mo gina magantos kita. Kaya aron ta maka kaon karang-arang. Di ta mag-antos, di ta kaon karang-arang. Mao lagi kap. Salamat taon ta nga nakabalik di taon ta sa normal ba no? Mo gina siya basta mag-antos lang. Okay kay kap. Salamat kay si mga pagdumaan ning barko kap na karon ka balik ni taon ta og biyahe. Pero ano man kita gyud? Nga kita magbinutan lang kita sa to ang trabaho. Nagigrasya mabot na to. Medyo kumuusap ato kap sa amo sa una to nga. Makibuwag mo gud akong uyab gud. Mao na diha ayaw ato kay dili to grasya maabot nimo kundi disgrasya. Mahay ko ato kapoy. Ayaw, di ma. Kay punto naman di ay relo di siko. Siko pay ba na? Sobra ba? Siko 5 di. Someday, Siko 6 gyud. maayo da. Lako paglungag na dito. Ni ata sa barko. Kap, wa mata kadag. Gihoy. Ay kihoy na kihoy. Tuwa pa sa kigoy. Nya, atong sudan. So wala talaga yung memorize. Memorize katong. Oo, sa kaya na sige, memorize kap oy. Oh, Ang katong sang kuan kap. sama-sama. Sardinas ulan sang sige ta og tibuok manok oy. Mao lagi sardinas. Unya kay ikaw mukaw sardinas kay kanon man nimo hasta ang lata. Bao gani ko puk-puk diaryo kan